Akong ginakalipay, mga kaigsunan ug mga kahigalaan ang panahon nga makig-uban kaninyo tungod kay ang mensahe nga naandam karong gabi magpadayon sa atong tinguha ug handom nga mapalig-on ang atong masig usa ka panimalay. Atong gisugod ang series sa atong mensahe mahitungod sa pag-ila nga ang atong susyudad, ang kaaway nga si Satanas, dakog tinguha nga iyang gubaon ang panimalay. Mauna nga ang mga pagpanudlo sa balaang kasulatan tugti nga mao ang mukupot, mubugkos o muhiusa sa atong matag usa ka panimalay tumong sa malipayon nga pagkinabuhi nganha sa atong Ginoo. 1 Peter chapter 3, 1 and 5. Likewise, ye wives, be in subjection to your own husbands, that if any obey not the word, they also may without the word be won by the conversation of the wives. For after this manner in the old time, the holy women also, who trusted in God, adorned themselves, being in subjection unto their own husbands. Ang Dios magapanalangin sa ang mga pulong nga atong gibasa. Mga kaigsunan, unahon nato og hatag og importansya ang pulong nga subjection, be in subjection. Ingon pa sa balaang kasulatan. Kanang subject, kanang naa diha nga sub, ug naasab sa pulong nga submit, ato nang pagatan-awon o atong tun-an aron makuha nato ang husto nga konteksto ngano nga ang usa ka asawa angayan nga mopasakop kun mo submit ngadto sa leadership sa usa ka bana. Mga kaigsunan, ang atong Ginoong Hesukristo misubmit ngadto sa kabubut-on sa Dios nga Amahan. Apan ang balaang kasulatan nagsulti that He is equal with God. Ang pulong nga to submit o ang pulong nga submit, wa ni nagpasabot nga mahimong inferior ka diha sa imong pasakupan. Apan nagahisgot kini mahitungod sa leadership, nagahisgot kini mahitungod sa unity, ug nagahisgot usab kini sa pagtuman sa kamanduan nga gilatid dinhi sa balaang kasulatan. So the word submission and then subject, mauron ang una natong hisgutan isip papel sa asawa. Natun-an na nato ang kakuyaw sa tinguha sa kaaway nga si Satanas sa pagguba sa atong panimalay. Nakatunan na sab nato ang papel sa kada amahan para kining kasayuran o kabilinggan makatabang nga mahalikay kita sa mga kakuyaw o mga kadautan nga dala nining atong kaaway si Satanas. O karon ang hisgutan na sab nato papil sa asawa alang sa usa ka malipayon nga panimalay. Again, may I emphasize that the truths that are taught in the Bible includes how to strengthen our family. Busa ang ato dinhi karon nga mga explanation atong hatagan og mga Bible verses nga mopaila ug mopalig-on nga angay gyud natong sundon ang plano sa Ginoo ug ang pamaagi sa Ginoo. Sa unang verse nga atong gibasa kaganiha, naghisgot mahitungod sa subject, be in subjection unto their own husbands. Ang usa nga gisumpay dayon nining maong verse, ingon siya nga kung matabo nga ang bana o kaha ang kapika sa kinabuhi, ang bana baka ni matusawa, to them who are without the word. Ang dali nga pagsabot niini, kanila nga wala pa ang kamatuoran, kanila nga wa pa ang pulong sa Ginoo. In short, dili pa magtotoo nga bana. They will be won through the righteous conversation
of the wife. Kung dili mo pasakop ang asawa, bisan patinuod og dili Kristohanon ang iyang bana, musamot og kagahi ang kasing-kasing sa bana. Ug musamot og kangit-ngit, wala nay enlightenment, wala nay kahayag sa kamatuoran nga makita kung mismo ang asawa dili gani mo pasakop. Muna importante kay ni kay usa ni ka pamaagi nga mismo kadtong dili Kristohanong bana makaamgo iyang mahulagway nga mao ini ang mahimong Kristohanon. Mao ini ang usa ka magtotoo, and they will also be won to Christ. Sa verse 5, makita sab nato nga bisan ang mga gihulagway diring mga asawa, sila ni Sarah, ang ilang pagkatahom mention man pud sa balaang kasulatan, apan ang dugang nila nga adornment o pangpaguapa o pangpaanyag sa ilang kaugalingon, mao ang quiet and meek spirit. Kalakip diha ang pagpasakop. Ang kaanyag dili lang nis panagway, apan malakip kini sa kinaiya, ilabi na sa usa ka asawa nga hibaw magpasakop ngadto sa otoridad sa iyang bana. Please take notice of Genesis chapter 3 verse 16. Unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow and thy conception. In sorrow thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee. Kini nga pahimangno gikan sa atong Ginoo again is not a suggestion. Maugyod ni ang gideklarar nga pulong sa Ginoo ug maugyod ni ang angay pagahimuon sa kada usa ka asawa, or else she will become unhappy or a slanderer of the word of God, being disobedient to this perfect command of God. Busa pahinumdum kini nga ang pagpasakop wa nagabutang sa inyo nga inferior nga na sa ubang mga katawan ilabi na sa inyong masigkabana. Apan kini katumanan o kini obedience to the commandment of God and to the perfect will of God. Tungod na ini, the wife has to love her husband. Titus chapter 2 verse 4, that they may teach the young women to be sober, to love their husbands, to love their children. Dinhe, makita nato, gisugdan ni sa verse 3, nga gisgutan din ang mga asawa. To the aged women o sa mga inahan, nga aduna sad mga anak ng mga babae, ang ilang pagpasakop sa masigkabana, nagahatag kanilang otoridad, nagahatag kanila og ang nga naa sa itaas nga angay pagasundon nga ang ilang gisulti ila usab nga ginahimo. Busa importante kini kaayo. Remember that verse. Ephesians 5:33. Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife even as himself, and the wife see that she reverence her husband. Dininasad sa panulat ni Apostol Pablo, kung naaman din niya ang pagigugma sa bana ngadto siyang asawa, ang asawa mo pasidungog nga sa iyang bana. Very clear that she reverence her husband. Balik kita sa 1 Peter chapter 3, ug karon akong pagbasahon sa verse 4. But let it be the hidden man of the heart, in that which is not corruptible, even the ornament of a meek and quiet spirit, which is in the sight of God of great price. Kining mga pulong nga meek and quiet spirit, kining maaghop nga kinaiya. Kombinasyon ni sa mapainubsanon, sa pulong og sa kinaiya. Of course, apil po niya hasta ang panghunahuna. Dili maayo po nga mapahitason ang atong panghunahuna. Meek and then quiet spirit. Quiet means submissive spirit
mauni ang kaanyag nga makita di lang sa usa ka asawa apan sa kada Kristohanon. Dinhi kay gi-address man sa mga asawa, mauni ang muhatag kaniya og usa ka timailhan nga dili siya angay nga i-underestimate. Dili siya angay ilhon nga inferior. Apan ilhon siya sa iyang kaligdong sa pagsunod sa pulong ug pahimangno sa atong Ginoo. Titus chapter 2 verse 5. Ang mga ginatudlo gihapon dinhi para sa mga asawa. To be discreet, chaste, keepers at home, good, obedient to their own husbands, that the word of God be not blasphemed. Alang sa mga asawa. Ang pagsupak sa kabubuton sa Ginoo makapahimo kanimo nga usa ka ang pagsupak sa kabubuton sa Ginoo mo'y makapahimo kanimo nga di lang nagasupak apan nagapasipala sa pulong sa Dios. So beware of being a blasphemer of the word of God. Ug ang usa ka kinaiya nga putli, chaste in conversation, meaning pure, chaste even in thoughts and in words and in deeds, mao ni makatabang nga imbis ang uban mo yun, uy magpasakop ka, ma-under ka. Apan dili, ang kamatuoran niini kung hibaw ikaw nga mosunod sa plano sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo ug sa kasuguan nga gibasa nato dinis balaang kasulatan, ang imo hinuong pagkaasawa pwede pang mahimong halandon, pwede pa nga mas napasidunggan. Ang himaya iya sa Ginoo apan ang kuna ang kalipay nga mauni ang mahimong bansag nga nimo. Ang katapusan nga atong maihatag dinhi, keeper at home. Mao gyapon na sa Titus chapter 2 verse 5. Ang usa ka asawa nga nagaatiman sa panimalay. Nagahimo nga iyang panimalay hanay, na-arrange, napahamutang ang tanan, usa gihapon na kabahin nining submission to be keepers of the home. Balikan nato ang mga pulong nga subjection ug submit. Kining nag-una dinhi, kaning prefix dinhi, sub, kung makita ninyo, sama sa submarine, sama sa subway. Naaman tinuod siya under authority. Pananglitan ang submarine na ilawom gyud siya sa tubig. Kumuintag subway na ilawom gyud siya sa main nga highway. Kini ba nagpasabot nga inferior? Kung dunay subway dinhi, mas i-appreciate na sa mga katawhan. Makita ang bili, makita ang tabang, makita ang dignidad. But they are just subways in the eyes of other people and yet very important in general. Kining maong mga pulong, submission unya subjection, wa ni nagapaubos kanimo apan mauni ang muhatag kanimo ug maayo pang baruganan sa atubangan sa atong Ginoo. Katapos ang mga verses, 1 Corinthians chapter 11. Magsugod ko sa verse 3 and then 8 and then 9. But I would have you know that the head of every man is Christ, and the head of the woman is the man, and the head of Christ is God. Verse 8. For the man is not of the woman, but the woman of the man. Verse 9. Neither was the man created for the woman, but the woman for the man. Kining mao mga verses mga kaigsuonan, nagahisgot kini sa prinsipyo sa leadership ug headship. Samtang ang bana mao ang ulo sa panimalay, diin mo pasakop ang masig kaasawa, ang bana usab mo submit sa authority or sa headship ni Ginoong Jesucristo, isip mao ang amahan ug migugma sa church. Mao na mga kaigsuonan nga dili kini suhestyon, apan kini angayan pagahimuon aron nga ang pulong sa Ginoo dili mapakaulawan,
dili mapasipalahan apan atong masunod. Ako manginaot nga magamit kini nato nga mga blueprint, napatay lain nga hisgutanan, papel sa mga anak, apan unta kining atong nakatunan karon, papel sa bana, papel sa asawa, nga katabang kini paghimo sa matag usa nato kapanimalay nga malipayon unya nagapadayon sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Di lang nato tinguha nga madipinsahan nato ang atong panimalay batok sa mga malipat-lipatong pamaagi ni Satanas. Apan handom usab nato nga makabaton kita og malinawon og malipayon nga pamilya tungod og alang sa atong Ginoo. Ang Dios magapanalangin kanaton tanan. May God bless your family. To God be the glory and shalom.